ato nga medyo um, complicated. Hello? Okay. So I'm so sorry for that. Okay, alright. So naanata karon class sa ato ang part in which mag-discuss ko sa inyo about the most essential part of your research proposal, which is the review of related literature. So naanata karon sa ato ang part nga isa sa mga pinaka-importante because this will guide you sa inyong study. Isa po na siya class ka part in which ma-determine po namo ang mga teachers kung nabagid mo gibuhat nga further studies about your proposal. So without much ado, let us start discussing this part, which is the review of related literature. Now, if you can still remember, there is a chapter 2 class, which is the conceptual framework. Diri na belong ang review of related literature. And napod nato diri makita ang review of related studies. So later we will identify kung unsay kalahian aning duha ka buok. Okay, so review sa tagamay. Balik tagamay sa chapter 2. So gidiscuss na nako last time kung unsay ibot pasabot aning analysis of the problem under conceptual framework. So you will be giving a short analysis of the problem of the problem related to your proposal. So di ba ang inyong proposal class nagsugod ta sa research problem? So kana inyong research problem mo na ibuhatan ninyo og analysis of the problem. So mo na siya inyong buhatan og analysis. So if I'm not mistaken, ako na ning na-discuss kung unsaon siya pag himo last time. So mo proceed na dayon ta karon sa review of related literature. So, as I have mentioned, ang review of related literature is isa ni siya ka part sa inyong research proposal nga maghatag og support sa inyong study. And supposedly, before unta mo naghimo or naghatag sa inyong problem, dapat nag-research na mo daan og mga related studies aron maka-assure gid mo nga naay mga supporting studies ang inyong proposal. But anyway, if ever wala mo naka-study daan or nakapangita daan og mga related literature before mo nag-propose, so I guess mo ni siya ang time nga magtuon ta unsaon siya paghimo. Okay? So review of related literature. So let me read to you the introductory part. This section will discuss the literature and studies related to the present study. So once you say present study, that refers to your proposal. Various relevant information, mostly from online journals, will be utilized to explain and support the study. So kaning introductory statement, as is na ni siya, you just copy paste this one, ayun na ninyo usba. Now, right below the review of related literature introductory part, dirito ninyo ibutang class ang katong process flow of existing practice. So kani siyang diagram, ako na po ni siyang na-discuss last time. So wala na ako na-discuss og tarong kung asa siya ibutang. So ang process flow of existing practice or existing project, inyo na siyang ibutang pagkahuman sa introductory statement sa review of related literature. Okay. Now, pag humanin yung butang aning process flow of existing practice, take note sa ubos na siya heading or na siya description, figure 1. So, muna actually yung pinakauna nga figure class, no? So, existing practice involved in the use of traditional ergonomically unsuitable classroom armchair. Now, sa inyong case, of course, dili niyo ni kopyahon ang traditional ergonomically unsuitable classroom armchair because magdepende na sa inyong project. By the way, aron ma-review tagamay, kaning process flow o existing practice, nag-refer ni siya class sa katong inyuhang gibasihan nga nag-exist nga research. So, muna inyong tagaan dili og explanation. So, sa ubos sa figure 1, iyahang gi-explain kung unsa ni about ang figure. Okay, so kung tanaw nimo, nagsugod siya diri figure 1 or the process flow of existing process
shows 5 issues starting with box 2, etc., etc. So, ang instruction dire or ang explanation aning dialogue or aning diagram nagsugod siya diri sa figure 1, nag-end siya diri sa mechanisms and casters. So again, as I have mentioned, you read kung giunsa siya pag-explain ang diagram, then all the information nga nakapaloob diri nga diagram nga explanation must be based on your project. Okay? And then again, take note, kaning diagram is part of your review of related literature. So, asa nagsugod ang ato ang review of related literature? Nagsugod si review of related literature right after sa explanation sa diagram. So, diri na magsugod inyong Calvario class. So, ang first nga statement sa review of related literature, akong gihimo diri is akong gi-cite sa una kung unsa ang kahimtang sa Pilipinas. Okay, let me read. Being dubbed as Asia's rising tiger economy, Philippines has evidently achieved remarkable economic improvements. So nasa ko yung mga flowery words yung gihimo, but ang kaning mga flowery words nani siya basis. But in terms of global education and standing, the country's education system is lagging behind the ASEAN region, specifically in terms of holistic teaching-learning process and the most coveted world-class quality education. So tinuod class nga do ang Pilipinas gi-consider siya nga rising tiger economy. Once you say tiger economy, kanang ekonomiya nga mo improve pa. Dili nato ma-deny nga sa ato ang country karon medyo lag kayo atong education. Kabalo ba mo nga ang Pilipinas karon in terms of fluency of English nahagbong na ta sa ika-27 nga pwesto bot pasabot gamay na lang mga Pilipino karon ang maayo mo sultig English kasagaran daw sa mga estudyante karon medyo hina gid og English no hina og composition. So gigamit na ko na siya nga introduction aron moabot ko sa ako ang point. So ako pa siyang padayonon. By simply observing our government-run schools, we would get a mixture of reaction every time we see students sitting on classroom armchairs of which their usability and functionality no longer match students' need. Additionally, in reference to the study of Nair 2007, he emphasized that the most basic comfort-related amenity is soft setting, and there's no longer any justification for the hard chairs on which students have to sit several hours each day. So, di ba ganina akong gisite ang Philippines nga tiger economy? Then after citing it, ako din siyang gisumpayan nga though tiger economy ta rising, pero ang ato ang global educational system naglag behind ta. Now, para pag yun masuportaan ako akong statement nga naglag behind ta sa educational system, akong gisulti diri nga bisag imo lang obserbahan ang mga eskwelahan karon, isa sa pinakapait kaayo nga kamatuoran nga medyo naglag behind ta is not only sa atong educational system but also sa mga kagamitan sulod sa classroom. Ug usa ni ana is ang mga bangko. So ang mga bangko karon class sa ubang eskwelahan kung makita lang mo sa mga public schools, guba-guba na. And if guba-guba na mga bangko, na possibility nga ikaw nga estudyante, di ka makatarong og paminaw sa imong teachers. I've seen a school when I was still in Davao Oriental mga 2 years ago. Gitrabahoan sa ako ang wife. In town ang mga bangko mura nagkalabira. And wala siya na-repair tungod kay wala daw budget. So ang ending ang mga estudyante maglingkod og mga bangko nga mga ano kaayo kanang guba na and then there is really a discomfort, no? And nganong nag-study man ko about anang discomfort sa bangko. Now again, let us always go back to my topic. My topic is mag-design ko og bangko nga makahatag og comfort sa mga estudyante. So in order for me to justify nga kinahanglan ko mag-design og bangko nga makahatag og comfort, dapat ako asang ipakita sa mga tao nga ang problema karon sa Pilipinas is mga guba nga bangko. So kanang mga ang problema nga naay guba nga bangko, muna siya ang ako ang study, muna gap nga gusto nako i-solve.
So sa inyong case dapat ingon ana pod. Maghimo sa mong statement nga introduction gamay about sa imuhang problem. And after na ko gipakita ang problem class nga naay guba nga bangko, wala lang ko nagbuot-buot og istorya ana. In fact, nagsugod na dayon ko og site. Akong gi-cite ang study ni na Air 2007. Now, sa paghimo nimo og review of related literature, kung mag-cite na gani ka og name, kinahanglan magini siya nga mag-cite ka og name no kay reference man na nimo. Always ka magsugod sa iyang apelyido. Ayon na butangi og pangalan or middle initial. Apelyido lang ka diretso na Air, dayon open parenthesis, unsa na niya nga year gi-publish, close parenthesis, ingon ana. So, kaning imong gipangsulat di abot pasabot, mo ni siya ang imong gi-reference. And see to it, nga before nimo ibutang diha iyang pangalan, imuha ginang na research kung unsa iyang gisulti nga pwede nimo i-support sa imuhang research. Okay? So introduction pa lang ni siya class ako ang review of related literature. Now, before ta mo continue, unsa man ning review of related literature? So, kung mangutana mo, unsa man ginang review of related literature, sir? Unsa may pinaka-main niya ana nga usage sa research? So, what do you think? So, if mo base ta sa definition there is sa internet, daghan kayo definition a review of related literature. But kung imo siyang subton class, ang review of related literature is as simple as this. A review of related literature or RRL, pag may tag RRL mo na shortcut niya, it is a detailed review of existing literature related to the topic of a thesis or dissertation. So detailed review, buot pasabot, katong mga nahiuna na nga mga gipangsulat nga thesis nga naay kalabutan sa imuhang proposal. Buot pasabot, imuha na siyang basihan. So again, di ba, nagsulti na ta sa una nga dili ka maghimo og problem kung wala kay makita nga basihan because maglisod ka ana og himo. Okay, another. Review of related literature refers to studies, inquiries, or investigations already conducted to which the present proposed study is related or has some bearing or similarity. There are usually unpublished materials such as manuscripts, theses, and dissertations. Okay, so review of related literature are those information related to your project. So, kaning review of related literature dapat inyuhan na ni siya mga nabasa class kay aron katong mga information nga imuhang nakuha mo imuhang i-support. Okay. Unsahon na to pagpangita og review of related literature. Now, sa paghimo og review of related literature class aron dili ka maglisod, dapat naamoy mga keywords. So kani mga keywords mo ni siya ang inyuhang i-research dayon kunya kuhaan ninyo og idea aron ma-support sa inyong study. Now in my case, kung mobalik mo sa kuang study, my study is all about design and development of ergonomic reclining seat with swiveled writing tablet. Muna siya ang title. Now, based on my title, ako siyang gi-chop-chop class, nagkuha ko mga keywords nga mao'y mahimo na kong guide sa pagpangita og related studies. So, ang first na ko nga keyword is ergonomics. Nagkuha po ko og keyword nga reclining or the mechanism. Nagkuha po kog seat, nagkuha kog swivel, and nagkuha po kog tablet. So kani nga mga terms mo ni pangitaan ako og meaning. Mo ni pangitaan ako og mga existing nga literature nga nag-discuss about this. Okay, balik ta. Na sa paghimo sa inyong proposal or sa inyong class, review of related literature, dapat namoy mga guide ng mga headings. Okay, ang first nako nga guide or heading nga mo'y gipangitaan akong study is kani. Furniture mismatch and musculoskeletal disorders. Kung maingon kag furniture mismatch class, take note, my study nag-mention ko nga maghimo ko og bangko.
nga lingkuran sa mga bata. Now, kanang bangko, that is an example of a furniture, di ba? Furniture man ang bangko. Now, sir, anong furniture mismatch man diha? O sibot pasabot sa mismatch. Mismatch meaning to say, dili bagay ang bangko sa naglingkod. Now, isa ka basic example anak class is, sa ato ang mga eskwelahan dati, siguro nakabantay mo, natay mga tambok ng mga classmate. Niya ato mga tambok ng mga classmate, maglingkod sa bangko nga gamay. Kasagaran ba sa eskwelahan, parehara kadagko ang mga bangko, di ba? So, ikaw na lang mag-adjust kung niwang ka, okay lang, maigo ka, pero kung tambok ka, magproblema ka. Muna example sa furniture mismatch. Now, nganong giapilan man ako ni siya, nganong mo man ni akong pinaka-primero nga mura o topic nga akong pangitaan o related studies? Of course, because my study has something to do with this. Now, sa inyong case, I cannot really give you the exact keyword kung unsa imong i-search. But you have to think nga based on your title, based on your problem, unsa nga mga specific keywords ang imong i-chop-chop nga mao'y papangitaan nimo og related studies or related literature. Now, aside from furniture mismatch, napod ko diri musculoskeletal disorders. Unsa man ning musculoskeletal disorders? Kani musculoskeletal disorders class is mao ni siya mga sakit sa lawas nga bati sa mga estudyante nga naglingkod o mga bangko nga dili comfortable. So kamo naka-experience naman siguro mo before. Kung dako ka naglingkod kag bangko nga gamay, nya huot kayo ang ending magsakit imong likod, magbinhod imong tiil, huot, unya nakaibation sa imong lawas, sakit imong likod, sakit imong lubot. Kana siya mo na gitawag og musculoskeletal disorders. And naka-decide ko nga mo na siya kung isa ka subheading nga pangitaan og literature because related siya sa ako ang study. And sa laktod nga pagkaistorya, kani siya class, ako ni siyang gitype sa Google Scholar. Okay, kaning Google Scholar by the way, scholar.google.com aron di mo maglibog. Diri ninyo pangitaon tanan inyong review of related literature. So later ipakita na ko sa inyo ha kung unsaon ninyo pag-research sa inyong project. Okay, take note ha, scholar.google.com. Okay. So after na ko pag-research ani, nag-gather dayon ko class og mga what do you call that one, mga relevant nga information. Okay, di ba furniture mismatch man nino? So, i-type na ko na siya diri sa Google Scholar. So, muna siyang Google Scholar, i-type lang nimo furniture mismatch. Example lang na siya. Okay, i-click din ako ang search. So, let's wait for it to load. So, pwede gani class or di mo maglibog ang inyong title, inyong i-type dire. I-type inyong title. Kunya, pag-type niyo sa title, inyo dayong i-check kung asa ani nga mga gipanghatag niya nga information ang mo relate sa imong study. So, pag na kay makita, pwede na dahil nimo na siya gamiton as your review of related literature and studies. But take note, ang inyong dapat pangitaon nga mga articles dili mo ubos sa 15, dili mo lapas sa 20. So ayo mo kalipay nga na ako'y nakita isa ka buok, okay na ni dili. Because ang review of related literature and studies taas na siya dapat. So kung mohatag lang kag one page nga review of related literature, ayog expect nga ako kang graduhan. Okay? So example, furniture mismatch na siya gihatag dire. So ako na siyang i-click. Kung naghisgot ba na siya, take note mismatch of classroom furniture. So kato pala nga title murag siguro na ko nga naagid ko'y makita nga related sa ako ang study kay naa siya gipang highlight nga related sa akong keyword which is furniture mismatch. Okay, hulaton na to nga mag-load siya. Okay. So pag-click ninyo anak class, tagaan din kaniya anak sa kining journal. So, diri sa journal,
Ang nakanindot diri is tagaan na kaniya sa title. Muna siya inyong ipang-save dayon kay buhatan na ninyo og references later. Pero tudloan ta mo karon unsaon siya pag kuha sa reference. So pag click ninyo, tagaan kaniya kung asa ni siya nga journal gikan. So in this case, kani nga journal makita sa Elsevier, Journal of Adolescent Health, Volume 24, Issue number 4. Ang date niya is April 1919, pages 265 to 273. The title is Mismatch of Classroom Furniture and Student Body Dimensions, Empirical Findings and Health Implications. Ang iyahang author is si Claudia Parcells, Manfred Stommel, and Robert Hubbard. So, tulo sila kabuok. So, kanina, kay tulo ka pangalan sa imong authors, which is needed nimo. Aside from that, tagaan din kaniya og abstract. Kaning abstract class, diri mo mutan-aw mo ni inyong basahon. Because diri sa abstract, makita na ninyo daan kung unsay purpose ana nga study. Gitagaan na kaniya diri og kaning unsay method gigamit. Gitagaan pug kaniya og result sa study and gitagaan kaniya og conclusion. So by simply reading the abstract, naa na kay makuha ana nga idea or related study nimo. No need na ka nga imo pang basahon ang tibuok nga page. By simply looking at the abstract, naa na kay makuha nga information. So pag naa na kay makuha nga information related to your problem, ang imo lang buhaton ana class is imo siyang i-paraphrase. Ayaw siya i-copy paste, ibutang nato. Mingon ka diha nga a total of 74 blah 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 nya mo na imuhang i-post sa imuhang papel, imong i-paste rather. You are simply copying, no? So, ang imong buhaton ana, kuhaon nimo ang thought. Pag human nimo kuha sa thought, imo siyang i-paraphrase. Mao dayoy imong isulat sa imuhang statement. So in my case, in a study conducted by Musa et al. 2011, results suggest that improperly designed school furniture is one of the major contributing factors among students musculoskeletal disorders such as back pains. So, gibasa na ko ang result aning papel ni Musa. Nya based sa iyang result, ako siyang gi-paraphrase, kunya ako siyang gisulat diri. And tanan nimong isulat diri class, kung ibase nato sa example, dapat mag-mention siya og furniture mismatch and musculoskeletal disorder. So sa inyong case, depending on the keyword nga imong isulat nga gusto nimo pangitaan og relevance, dapat mo mention tong mga tawhana og kung unsay imuhang gusto pangitaan og relevant information. So diri pa lang sa furniture mismatch daan, pila na kabuok author akong gi-cite. I have Musa, number 1. I have number 2, Parcells. Then, I also have Lane and Richardson. Ikatulo na ni sila. Ikaupat, Pornomo et al. Dayon, ikalima, I have Brewer JM et al. 2019. I also have Jong. No, I also have Jong. Then, I have Olsen. Okay, ubay-ubay class. So, as I have said, dili manilisod ang tawag nato og review of related literature. Ang imuha lang is makabalo ka asa siya pangitaon ug unsa nga thought imong gusto pangitaon. So, depending on the subheading, siguroon nimo nga ang information nga imong gisulat diha is related sa imong subheading and then naay mga tao gid nga naghisgot about sa imong study. So dapat naa kay gibasihan nga study sa imong proposal. Aron na siya murag mo support nga wala nga dili siya mura og nagpataka lang ka no. Okay, so muna ako ang first nga keyword, furniture mismatch and musculoskeletal disorder. Ang sunod na ko nga keyword nga gipangitaan ako og review of related literature and studies is ergonomics or ergonomic design.
Now take note, my title is all about ergonomic reclining seat. And as you can see, ergonomics is muna siya ang process nga ang isa ka object na siya mga special feature nga pwede nimo ma-adjust or pwede nimo ma-move aron ang mga nagamit maka-feel of comfort, di ba? So, walay rason nga dili ko mag-research about ergonomics. So, kaning ergonomics, niadto ko Google Scholar and then gi-type na kong ergonomics, then gipang cite na ko ang mga tao nga nag-mention about ergonomics. So in your case, again, depending on the keyword nga imong i-type related to your study, see to it nga imo na siyang i-type sa Google Scholar and then pangitaon nimo kung naabay mga authors nga nag-mention about ana imong keyword nga mo'y mag-support sa imong study. So yun ana lang kadali ang review of related literature. Now, as I kept on mentioning, unsaon siya pagsulat, naa siya pattern class matag paragraph. So, kamo may estudyante, basa-basa pud mo. Then sabtan ninyo kung unsay nakabutang sa paragraph, pangitaan ninyo ang pattern. Pag masabtan ninyo ang pattern kung unsay dapat isulod diha unsay nga information, pulihi lang dayon sa information nga inyong nakuha related to your study. And again, do not forget kung unsaon siya pag-quote ha. Unsaon pag-cite rather. So kung mag-cite gani ka class, unya ang imuhang pag-cite is giuna nimo og mention ang kining author, example, diri nga sentence giuna ginako ang pangalan sa author. So Purnomo et al 2016. So sulatan nimo ang title sa iyang pangalan or iyang apelyido, then et al kung na siya mga kauban. Take note ang Purnomo wala siya wala siya kining comma after pag naay et al. So Purnomo space et dayon al, ang al na ituldok, open parenthesis, year of publication, and then close parenthesis. Wala na nay comma because siya man ang pinakauna nga part sa sentence. Na kung mag-cite mo nga naa sa tunga-tunga ang inyong gi-cite, example kani, equally important findings by Lane and Richardson 1993. Kung ang inyo ganing gi-cite is naa sa tunga-tunga, butangan niyo na siya og open parenthesis. Open parenthesis, and then inyong i-enclose ang ilang apelyido, comma, followed by the year. Okay? Pwede pod, kung dili mo ganahan anak niya, kani inyong i-follow, nama po niya sa tunga. Relevant study conducted by Brewer, JM, et al., open parenthesis, 2009 states that. Okay, pwede po ingon ana. Alright, so tanawa lang ninyo class kung unsa the way ang format sa citation. So, para di mo maglibog, ano lang, i-follow lang yun ang apelido and then ang year of publication. Alright. So, muni ako ang ikaduha nga keyword, ergonomic design. So, i-type lang po na ako na sa Google Scholar and then I will look at the abstract, read the abstract, and then kuhaon lang ang thought kung unsa to iyang dimension nga mo relate sa akong study, muna ibutang sa imong papel. So basically, kung magkuha kag review of related literature, mura lang kag class, nangita ka og part didto nga naay gi-mention ang author nga mo relate sa imong study, imo hatong kuhaon, ibutang nimo sa imong papel. Kay mahimo man to siya kanang mura og support sa imong study. Aron dili ka murang nagpataka lang og sulat para naa siya authority. Okay, so aside from ergonomic design, okay, actually duha rang gani ako ang gigamit, no? Ergonomic design and musculoskeletal disorder. Now sa ubos na pud ko'y related studies. Now kaning related studies but pasabot class katong mga nag-exist na nga mga researchers nga na-publish. So kung inyo ning basahon, ang iyang gipang mention diri sa related studies, kasagaran nag-mention ni siya og
musculoskeletal disorders, nag-mention siya og furniture mismatch, and of course, nag-mention po siya og ergonomic design. So, kung makita lang ninyo class kung unsay mga keyword nga needed for your review of related literature, di man gyud necessary nga daghan kay mo mga keywords. Ang importante, katong keywords nga imong pangitaan og review of related literature and studies, mo swak gid siya sa unsay gusto nimo ipasabot sa imong papel. Okay? So, basically, mo lang na siya ang review of related literature. Mangita kag keyword sa imong study, sa imong title, and then kana nga keyword, imuha siyang i-type sa Google Scholar, then pag enter nimo, tagaan man ka og mga related information, inyog yung susihon pod kung asa ato nga mga information ang mo-relate sa imong study. And pag makita na nimo ang related information, tan-aw nimo ang abstract, basahon nimo iyahang findings, ang result, and conclusion, and then out from it, imo siyang i-paraphrase ang thought, and then ibutang sa imong paper. So, nana din kay supporting statement about sa imong study. And basically, that is what we meant by review of related literature and studies. So, by the way, class, kung may kag-literature, muna siyang mga information nga napasa nimo sa mga libro, mga thesis, mga dissertation nga wala gi-publish. Pero kung maingon pug ka og related studies, mo ni siya kaning mga journal nga na-publish. Mo nay studies. Okay? So anyway, pwede ra nimo na siya review of related literature and studies, pwede ra nga naon. Okay, nako itudlo sa inyo ha regarding sa pagkuha sa reference. 'Di ba sa references, katong part nga magbutang ka og reference, pinaka-last nga part, magamit matag APA format, APA format kanang unsaon pagsulat sa reference. Now, lisod kina siya kung imong manumanuhon. But diri sa Google Scholar aron dili mo maglisod na siya technique. Kay example, furniture mismatch. Di ba ang atong gipili ganina is kini. And I told you nga pag-click nimo ani, ipakita man niya unsay pangalan sa author, unsay title, date of publication. Now kung imo pa na siyang isulat manumano unya, didto ra ka mag-edit sa imuhang papel, maglisod ka. So aron na kay automatic nga citation or reference, ang inyo lang buhaton class sa ubos ani after nimo pag-enter, di ba tagaan kaniya og choices. Example mo na imong mapilian, nakita ninyo ni kanay mura og quotation mark. But pasabot anak class, citation na siya. Pag imo na siyang i-click, tuyok na siya, kaya na siya animation. Tagaan day kaniya og proper way sa pag-cite. Ang gamito nato nga way sa nga citation is kaning APA or APA format. So iyan ang gi automatic og cite. So imo lang buhaton, imo lang din nang i-copy, right click, nga imo na siyang i-copy, imo din i-paste dito sa reference nga part. So mo na siya ang pag-reference. So whatever is it, example, mag-search ako taglain dire chopping board. Example lang. Chopping board. Imo man atong gigamit nga sample. So na term diya nga chopping board, example. Muna ni-relate sa imong study or daghan pa na siya diha. Kunya imo nang gibasa, nakakuha na kag idea para sa imong review of related literature. Kunya nalimot kog kuha sa pangalan sa author, sa date, sa title, unsa nga journal. So pwede ra nimo ka mobalik ka diri sa Google Scholar and then pangitaon nimo tong katiyong kani siya nga symbol no, quotation mark. Imo na nang i-click. Pag-click niya, hulaton nimo siya motuyok and then tanaw na nimo ang APA or APA format. So muna din na imuhang kopyahon, i-paste sa imuhang reference section. Okay? So basically, maura na siya class ang review of related literature and studies. But take note, ang review of related literature, kung imong tan-awon, ano siya class? Pila ni ka pages? Kung magsugod gid ta diri sa
conceptual framework. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pages lang. So, dapat ang inyoha mo, duol-duol mo 9 pages. So, as I have said, ang inyohang dapat authors for citation must be 15 to 20. So, ay mong kabalaka, kay kanang 15 to 20, mura ra nagkatiting compared diri sa pila ka milyon nga na available diri sa Google Scholar. So, Google Scholar lang ang gamiton aron di mo maglibog kay naa na siya way pod nga pag-cite. Okay? So, I suggest ang tan-awon ninyo nga mga date nga gi-publish katong mga kuan, medyo bago-bago pa. So, natay year dire. So, example, gusto nimo nga mga ang basihan nimo is pinaka-latest gyud, i-click lang nimo ng year. So, pag moingon kag since 2019, pag imo nang i-click, buot pasabot, ang ihatag niya diya sa imuha nga mga references or mga researches, katong mga researches nga na-publish sa tuig 2019. So, kaning tanan dire, kasagaran 2019 ni siya nga tuig i-publish. So, gusto kag 2016, click nimo. So, I suggest ang inyong pilion kanang 5 years up. No? So, like 2015 and up. Ayun ang pamili atong medyo karaan kayo kay basic outdated na iyahang information. Okay? So, I hope nasabtan ninyo unsaon paghimo ang review of related literature.